Hi, hello, good evening po. Kumusta mo mga kisong ko kikilaan? Padayon ta sa atong tahas nga hatag ka na to sa Ginoo nga mao ang pagmantala gayud sa ihang mga pulong may panahon ta wala so balas palang kasulatan in season or out of season preach the word. So niningtak na mga kisong ko kikilaan. Walang paligwi-ligoy kung wala ka pa naka-subscribe sa akong channel. Please subscribe now o niya i-press lang ang notification bell nga all para nga updated ka sa mga bagong video nga akong i-upload mga kaisun ko kikilaan din sa ko ang channel. O niya i-like ni palihog o niya i-share na to no para nga daghan pang mga kaisunan na to o mga kigalaan na to ang makadungog sa pulong sa Ginoo mga kaisunan ko nga atong ipaambit dinhi nining mao nga channel. Dalay kong Ginoo sumala sa tuwa nga nabatasan na atong ipatugtog ang usa ka langit nung alawiton mga kaigsunan ko niningtak na samtang kita pamalandong o magatuon sa iyang pulong naguluhan ang gugma mong mo wala gayoy paglubad Ginoo. Ang gugma mong walay paglubad, bisan ko sa kalangitan, ang imong pagka-matinud-anon miabot sa kapanganuran, ang imong pagka-mataro habog pa sa kabukiran, kay ang Ginoo magubang kanimo sa tanang kalindanan, sa kinabuhi mo kay siya ang balaan o labing gamhanan. Igsuon ayaw kabalaka kay ana siya bisan asa ka pa. Okay. Atong i-resolve mga kaisong ko kigalaan kining maong issue niningtak na karon sa kagabion. Usa ka proposisyon nagkanayon resolved that the final destiny of the wicked is the lake of fire according to the Bible. Wala gayoy. Again, resolved that the final destiny of the wicked is the lake of fire according to the Bible. Meaning to say, akong pamatud-an nga ang final destiny sa mga taong dautan linaw gayud nga kalayo sa impierno sumala sa balaang kasulatan. Ang impierno mga kaigsunan ko sa kini siya ka realidad nga dapit. Sama ka realidad sa langit. Kumbaga ang impierno sama kini siya sa kagabhion. O niya ang langit sama usab kini siya sa kabuntagon. Maingon nga sigurado ang kabuntagon human sa kagabhion o kagabhion human sa kabuntagon. Mga kaisong kakilan ingon usab niya na kasigurado ang kamatayon o ang linaw nga kalayo sa impierno. Pangutana una, biblical ba kining mao nga doktrina? Naabas Biblia ni mga kaigsunan kumubasa nato ang impierno. Tubag, perting na aha. Ang word nga hellfire, eternal fire, lake of fire, everlasting fire. Mabasa na to sa Biblia mga kaigsunan numerous times. Makadaghan gyud trotron mga kaigsunan ko dinhi sa Biblia. Ang doktrina sa impierno, ang teaching, doctrine means teaching. Ang teaching sa hell, sa impierno is as important to the teaching of salvation. Buti pasabot, kung mamiss nimo ang salvation, sigurado gid ka nga maimpierno sumala sa Biblia. Pani mo na dawat si Kristo, santang buhi ka pa, mabdan ka sa kamatayon nimo, impierno gid ka sumala sa Biblia. Wala ka nang alagad sa Ginoo, wala ka nang kinabuhi nga Dios nun og matarong. Ini kamatay nimo mga kaigsunan ko sumala sa balang kasulatan adto gid ka sa linaw nga kalayo, siyempre.
But kung mamiss nimo mga kaigsoon ko ang linaw nga kalayo sa impyerno, buti pasabot, luwas ka. Nakadawat na ka sa kaluwasan, mao na ibot pasabot mga kaigsoon ko. So kung wala ka diri, tuwa ka dito. Kung wala nimo ang kaluwasan, tuwa ka sa linaw nga kalayo. Pero kung naa nimo ang kaluwasan, wala ka dito sa linaw nga kalayo. Mao ka nang gingon sa pulong sa Ginoo. Question, kinsabay mo adto sa impyerno? Ikaw nga nagtan-aw, gusto ka bang maadto sa impyerno? Daghay mga adto sa impyerno mga kaigsoon ko nga dili sila gusto. Pero mga adto sila sa impyerno tungod kay ibasi man sa Dios ang iyahang paghukom kanato, sumala sa atong mga binuhatan, samtang buhi pata, ibabaw ning kalibutan na. Ako nang na-resolve na ko na sa previous na to ang mga vlog. Nga ang judgment ni God kanato mga kaigsoon ko is based sa atong mga binuhatan, samtang buhi pata, ibabaw ning kalibutan na. So dili lang kay ang good works ang buot na ko ipasabot sa mga binuhatan, kundi ang pagdawat nimo kang Christ. Kaya ang good works nimo minus Christ. Kung wala nimo gidawat si Christ, unya good works ka, wala ka puslanan mga kaigsunan ko. Sa ako nang gikaingon sa soteriology na to nga mga subject. Kani adto pa na nga mga tuig akong gihisgutan. Adto pa na sa ni Prophet Isaiah nga atong pagkamatarong atubangan sa Dios, sama lamang kini siya sa trapo. Way kapuslanan mga kaigsoon ko. Mao nang ang imong pagkamatarong plus digidawat nimo si Christ as your Lord and Savior. Mao kana mga kaigsoon ko, mohatag nimo kasiguruhan nga langit gid ka. Meaning to say, kung malangit ka, nakalingkawas gid ka sa linaw nga kalayo. Kinsabay mo adto sa impyerno. Tubag. Siyempre, no? Ang tanan nga mga dili matinuohon. Dili matinuohon ba sa kamaturan, pulong sa Ginoo. Ang tanan nga mahugaw og nagabuhat og daotan. Ang tanan nga wala makadawat kang Kristo as their Lord and Savior. Ang tanan nga wala mahisulat sa pangalan sa libro sa kinabuhi. Puro ni sila mga kaigsoon ko dunay verses. Akong ihatag niya mga verses ani. Questions. Kinsa ba o kanos aba sila moadto sa impyerno? Kini mga taong daotan mga kaigsoon ko, kanos aman ni sila mangadto sa impyerno? Di man ni sila gusto maadto sa impyerno, mao nang nagingon ang pulong sa Ginoo, itambog ni sila. So dakpo ni sila sa manulunda sa Ginoo, matulpas bilang kasulatan, niya ilabay ni sila ngadto sa linaw nga kalayo sa impyerno. Kay kung voluntaryo lang tang paadtoon dito, ay bisan pagsuhulan ko di ko moadto mga kaigsunan ko. Ibawa na kita nga ang impyerno, init na nga kalayo, linaw nga kalayo. Di kita matuhay taong normal ang utok nga ganahan mo adtong impyerno. Okay? Kinsay mo adto dito mga kaigsunan ko, kadtong akong ipangbasa nga mga tao nga wala mga lagad sa Ginoo. Hebrews 9, kanusa sila mo adto? Hebrews 9:27, it is appointed unto man once to die, and after that the judgment. Gibutan sa Dios nga ang tao mamatay gyud, no? Sa makausa human ni ana judgment day na mga kaigsunan ko. Pero kung atong tunaan mga kaigsunan ko ang eschatology doctrine about last things, kini kamatayon sa tao until the judgment day, makaingon ta nga na ang bersikulo, kung dili nimo, kung di ka makabantay mga igsoon, kung dili wala kay proper understanding ba, makaingon kang any kamatay diretso judgment dili. So doon na siya gap nga dako kay na nga gap mga kaigsoon ko, ang Dios lang ang nasayod kung pila pa na ka libo ka tuig diha ang pabutonon ni atong mga taong patay na adi sir ang judgment day. Doon na siya dahi gap of time. Ang pangutana, after they died ang mga wicked and before the judgment day comes, where are they going to stay? Asa man ni sila mga to, asa ni sila mamuyo mga kaigsoon kaning mga wicked ba nga nangamatay karon mga kaigsoon ko, wala pa man ang judgment day, asa ni sila mga to? No? Ang Biblia naghisgot nga ini kamatay mga tubang ta sa judgment day. Judgment. Pero before judgments, wala pa ang judgment mga kaigsoon ko. Asa ni sila mga to? Lucas 16:22 ngadto sa 24. Mao kining hinubay sa pulong sa Ginoo mga kaigsoon ko. O ang taong kabus namatay sila sa ron o gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. O niya ang taong dato namatay usab o gilubong. Bersikulo 23. Unsa nahitabo sa dato?
Og dito sa Hades sa nagantos siya sa mga kasakit, gihat niya ang iyang mata, og yang nakita si Abraham dito sa layo, og sila sa diha sa iyang sabakan. Versikulo 24. Og siya misinggit nga nagaingon, amahan kong Abraham, kaloy intaw nako. Og sugua sila sa sa pagtuslob sa iyang tumoy sa tudlo, diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Kaya ni ako dinhi sa kasakit ni ining maong nagasilaob nga kalayo. So adunay nagasilaob nga kalayo nga gisgutan mga kaigsoon ko din sa 24. But take note, kining nagasilaob nga kalayo dili ni siya mao ang linaw nga kalayo. Kining nagasilaob nga kalayo mao ni siya gitawag nato nga Sheol Hades. This is the temporary abode of the wicked before the judgment day. As well as ang mga righteous aduna usab sila temporary abode mga kaigsunan ko before the judgment day. Asa man mo adto ang righteous mga kaigsunan ko? Ang righteous kato nagdawat kang Kristo, nag-ilak kang Kristo as their Lord and Savior. Naghinulsol sa ilahang mga sala. Nangalagad sa Ginoo. Buti pasabot nga kaigsunan nagkinabuhi ba nga matarong og balaan nga mga katawhan. Asa sila mga adto mga kaigsunan ko katong nagtuo na kang Kristo? Adto sila sa Sheol Paradise. Nahinumdum mo ni adtong tulisan nga diha sa kilid sa atong Ginoong Kristo samtang sila gibitay dito sa ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Ang isa katulisan nagbugal-bugal, ang isa katulisan mipadayag sa iyang pagtuo ngadto kang Kristo. Ginoo, inumdumi ako kung atuan na ikaw sa imong paraiso. Unsa itubag sa atong Ginoo? Karon dayon uban ka nako sa paraiso. Ang paradise mga kaigsoon ko, this is the final this is the temporary abode of the righteous. After sa kamatayon, ang righteous maadto sa paradise. Itawag na siya nga Sheol Paradise, temporary abode of the righteous. Kunya after sa kamatayon usab sa wicked, ang wicked maadto usab siya sa Sheol Hades. Mga kaigsunan ko, mao kining nasinatian dinhi ni dato. Ning mga nga dato mga kaigsunan ko, dili ni siya wa ni siya na impierno tungod kay dato. Dili makampierno ang kadato mga kaigsunan ko. Na impierno ni siya kay wala man siya, of course, wala siya sa magakinabuhi nga adyos nun nga matang sa pagkinabuhi. Wala siya nagatuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Samtang sila ang bahin kini sila saro naga kinabuhi ni siya nga Dios nun mga kaigsunan ko. When the time comes that God is going to judge everyone, He will resurrect those who died which are in Sheol Paradise, as well as those who are in Sheol Paradise, Sheol Hades and Sheol Paradise. Pag-abot na sa judgment day mga kaigsoon ko, matupas polo sa Dios, pagabanhaw niya katong tanan nga mga nangamatay ug kana gipamatud-an ni Kristo mga kaigsoon ko nga moabot ang kapanahonan nga katong mga anaa sa minteryo ato as mga lubnganan makadungog siyang tingog nya banhaw na sila mga kaigsunan ko. Onya ang katong mga atoa sa Sheol Hades mga kaigsunan ko, ang mga wicked unsay mahitabo? Pinadayag 20 versikulo 13 mao kini gingon sa pulong sa Dios. Og ang dagat mitugyan sa iyang mga patay nga diha nini namay nangamatay sa dagat nga kaigsunan hangtod karon wala gina sila nangakita og asara. No? Itugyan to sila, iluwa to sila sa dagat sa adlaw sa paghukom. Onya dayon matupad dinhi ang kamatayon og ang Hades mitugyan usab sa mga patay nga diha kanila. So ang Hades doon na sila yung mga minatay pod, ila pod nang ihatag pod nila na ilang mga minatay mga kaigsoon ko. Ilang itugyan usab ang ilang mga minatay. Nya matupad sa kasulatan o kini silang tanan gipanaghukman pinasikad sa ilang mga binuhatan. So ang mga matay, ang nangamatay dito sa Sheol Paradise, nangamatay dito sa Sheol Hades, ang mga nangamatay sa dagat, mga kaigsoon ko, gitluwa nila ang tanan nilang mga minatay, nya sumala sa pulong sa Dios, gipanaghukman sila sumala sa ilang mga binuhatan. Samtang buhi pa sila ibabaw sa kaliputan. So maabot ang kapanahonan mga kaigsoon ko nga ang tanan mga tubang gayon sa hukmanan. No, 2 Corintios 5:10 kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron matag usa magadawat sumala sa buhat sa inglawas maayo ba og daotan. So labi na gayod ang mga tao nga nagbuhat og daotan. Very clear ang scripture mga kaigsoon ko nga after you die kung wala ka nagrepent sa imuhang mga sala you will surely go to hell, lake of fire mga kaigsoon ko after the judgment day. Atong basahon mga kaigsoon ko ang pulong sa Dios nga nagkumpirmar ka nato nga ang mga nangamatay pag banhawon gayud sila o niya
sintensyahan sila mga kaigsoon ko sumala sa ilang mga binuhatan. O nya nga ato karong gi-focus din ani nga proposition is that ang mga tao nga wicked nga moadto gyud sila sa linaw nga kalayo sumala sa Biblia, sumala sa atong mabasa mga kaigsoon ko. Okay? Atong basahon ang pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Okay ni ang dangatan mga kaigsoon ko sa mga taong nangamatay after sa judgment. Unya nakita nako ang usa ka dakong trono nga puti og ang nagalingkod niini gikan sa iyang atubangan minghawa ang langit ang yuta og ang langit og walay dapit nga makaplagan alang kanila og nakita nako ang mga nangamatay nga mga dagko og mga gagmay mga bata ni og mga hamtong nga nagtindog sa atubangan sa trono og dihay mga basahon nga gibuklad may laing basahon usab nga gibuklad nga maong basahon sa kinabuhi og ang mga nangamatay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa basahon sumala sa ilang mga binuhatan. Ang mga nangamatay gipanaghukman sumala sa mga nahisulat diha sa basahon sumala sa ilang mga binuhatan. Bersikulo 14 unya bersikulo 13 og ang dagat mitugyan sa mga nangamatay nga mga diha niini ang kamatayon og ang Hades mitugyan sa mga nangamatay nga diha kanila og ang tanan gipanaghukman sumala sa ilang mga binuhatan. 14 unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. O bisan kinsa nga wala makaplagi nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ang word nga lake of fire kaduha ni siya gibalik-balik mga kaigsoon ko. Linaw nga kalayo bersikulo 14 ug adunay linaw usab nga kalayo diin igatambog ngadto niini ang tanan nga wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi. Abi ninyo mga kaigsoon ko kigalaan, the moment nga imong gi-accept si Christ as your Lord and Savior, matupas bilang kasulatan, isulat ang imong pangalan ngadto sa basahon sa kinabuhi. And then if you go on serving the Lord, magpadayon ka sa pagpangalagad hangtod sa imong kamatayon or kahangtod nga mobalik si Kristo mga kaigsoon ko kigalaan. Pagahukman ka sumala sa pulong sa Dios alang sa kinabuhing walay katapusan. Pero kung di ang imong ngalan tungod kay ang imong ngalan nahisulat man sa basahon sa kinabuhi. Pero kung ang imong pangalan wala mahisulat diri sa basahon sa kinabuhi, in other words, wala nimo madawat si Christ. Mga kaigsoon ko itambog ka ngadto sa linaw nga kalayo. So klaro og tataw mga kaigsoon ko na resolve napamatud-an ako karon nga ang mga wicked after the die igatambog sila ngadto sa linaw nga kalayo. Dugangan na to ang verse mga kaigsoon ko 21 sa pinadayag bersikulo 8. Adunay pahimangno kanato dinhi ang pulong sa Ginoo. Matud pa, apan alang sa mga talawan, alang sa walay mga pagtuo, alang sa mga madulumtanan, sa mga dulumtanan, alang sa mga mamumuono, alang sa mga makihilawason, alang sa mga salamangkiro, og alang sa mga nagasimba og mga Dios-Dios, og sa tanan nga mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo nga nagadilaab og asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon.